Malipayong fiesta kaninyong tanan. Malipayon bagid mo karong fiesta? Ako na kining gisulti sa miaging tuig. Tanaw nato kung nadumduman ba ninyo ang akong gipangutana kaninyo ug makahatag ba kamo sa insakto nga tubag. Unsay kumpleto nga ngalan sa inyong patron? Ha? Magpasumangil mo tungod kay naamoy mas di mo mutubag. Unsay ngalan sa inyong patron? San Juan Bautista. Unsay kumpleto nga ngalan sa inyong obispo? Raul Bautista Dael. Ang inyong patron akong igagaw. Og igagaw natong tanan. Tungod kay ang iyang kinabuhi, sumpay sa atong kinabuhi. Ang iyang pangandoy, mauusab ang pangandoy sa katawhan sa diatagon. Ang pangandoy nga kitang tanan mahimong duol sa Ginoo. Kung atong tan-awon ang kinabuhi ni San Juan Bautista sa mga pagbasa nga gihatag kanato karon sa atong liturhiya, atong makita nga si San Juan Bautista wala magpuyo sa kinabuhi alang sa iyang kaugalingon. Nagpuyo siya sa misyon nga gisangon kaniya sa Dios. Mao nga ang mga tao kumangutana kaniya, ikaw na ba ang among gipaabot nga Mesiyas? Ug miingon siya, dili ako, aduna pa'y musunod kanako nga mas gamhanan pa kay kanako. Ang kinabuhi ni San Juan Bautista, usa ka kinabuhi nga naghulagway sa Dios. Unsa man ang mga butang nga gihulagway ni San Juan mahitungod sa Dios. Ang iyang pagkatao nagpakita sa usa ka Dios nga andam o naghimo og saad sa iyang katawhan. A God who makes a promise to His people. Apan dili lang usa ka Ginoo nga makamaong mosaad, kundili pinaagi sa pagkatao ni San Juan magbubunyag. Gipakita usab nga kining Ginoo nga makamaong mosaad, usa ka Ginoo nga adunay gahom sa pagtuman sa maong saad. He is not just a God who makes a promise. He is a God who fulfills the promise. Ug unsa man ang saad sa Ginoo, nagsaad siya alang sa kaluwasan sa iyang katawhan. Ug ang saad sa Ginoo ug katumanan sa maong saad
miagi sa usa ka misteryoso nga paagi. Sa paagi nga lisod sabton sa tawhanon nga pagsabot. Sa tawhanon nga panghuna-huna. Tungod kay ang pagkatao ni Juan, mahimong kamatuuran sa usa kasabakan nga sa mata sa kalibutan, dili na gayud manganak tungod kay tigulang na siya kaayo. Okay ra siguro kung ingnon ka nga tigulang. Pero kung ingnon ka nga tigulang na ka kaayo. Murag sakitan ta ana no? Kisa ba yung mga tigulang din Ikaw tigulang na ka kaayo. Pagpuyo na. Mura og gibiay-biay si Isabel, no? Sa Ebanghelista, ay tigulang na siya kaayo. Pero ang katuyuan sa Ebanghelista sa paggamit ni nga pulong, nganong iyang gigamit, gipakapinan niya og tigulang na kaayo. Tungod kay gustong ipadangat kanato sa Ebanghelista that it is really impossible. Ug unya sa dihang nagsabak si Isabel, gipakita kanato that there is nothing impossible with the grace of God. Ug iya kining himuon tungod kay iyang tumanon ang saad sa kaluwasan. Ang iyang amahan dili makatuo sa iyang nadunggan. O giingon sa Ebanghelyo, naamang siya. Sulod sa siyam ka bulan. Dili siya makasulti. Dili ba mga igsuon mao kini ang mahitabo kanato kung doon na kita'y mabati o makita nga lisod kaayo tuuhan. Pananglitan makakita ka sa aksidente ug nakita ginimo sa imong mga mata nga daghan mga tao nangamatay sa imong atubangan. Ug pangutan-on ka, dito ka ba sa insidente? Unsay nahitabo? Dili ka maka-istorya, dili ka makatubag. Panahon nga nahitabo ang sendong didto sa Cagayan de Oro. Ug daghan mga nagbuy-od nga mga patay didto sa kilid sa dalan. Ug ang mga pamilya anaa diha makita nimo. And you see people walking in silence. Walay gisulti. Tungod kay ang ilang nakita, ingon og lisod tuuhan. Si Zacarias na amang, not because there is no proof to believe, but there is so much proof to believe that no amount of words can describe it. Ug ang iyang gihimo, sama kang Maria, nga iya lang ampingan kini, sulod sa kahiladman sa iyang kasing-kasing, aron kung moabot ang insakto ug tukma nga higayon. Kung iya nang matuuhan ang dili katuuhan nga saad sa Ginoo, it is only when he begins to believe
that Zechariah was able to speak. Ug sa wala pa siya makasulti, ipangutana siya, unsay atong itawag sa imong anak? Unsay ingalan sa imong anak? Ug daghan silang mga ngalan nga gisgutan sa mga paryente. Apan nag-ingon siya, no, dili. Nangayo siya ug masulatan, kay dili man siya makasulti. Ang binisaya nga translation nga hubad, dili kaayo maghatag kanato sa detalye kung unsay iyang gisulatan, papel ba o unsa ba. Apan ang English translation ug ang original nga translation o original nga lingwahe sa Griego, nagpasabot kanato, nagpahibalo kanato nga ang iyang gisulatan bato. It was a tablet of stone. Nganong mahinungdanon kini tungod kay para sa mga ebanghelista, kung dunay detalye nga ilang ihatag kanato, kini nagpasabot nga aduna siya lawom nga kahulugan. Nganong dili papel ang iyang gisulatan, nganong batuman? Aron pagpahinumdum sa pamilya ug sa mga silingan. Niadtong kasabutan nga gihimo sa Dios sa ilang mga katigulangan. Ug ang napulo kasugo ang kasabutan, gisulat ni Yahweh diha sa bato. Sa ato pa, si San Juan ang nagsumpay sa karaang testamento ug sa bag-ong testamento aron mahimong hingpit nga kasaysayan sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo sa ilang katawhan. Nga bisan unsa nakataas nga katuigan ang nanglabay, the memory of God continues to be alive to His people. Nga ang Ginoo wala makalimot sa iyang saad. O gikan sa katapusan nga propeta sa karaang testamento o kang San Juan nga propeta sa bag-ong testamento, in between the space, taas nga katuigan. Sa ato pa, for a long time, sa taas nga katuigan, walay nabati ang katawhan sa Israel nga tingog sa usa ka propeta. Ug tungod kay gatusan man katuig ang milabay nga walay propeta nga nagsangyaw sa ilang atubangan, nagtuo sila that God has forgotten His promise. Apan sa dihang nataw si San Juan Bautista, gipahinumduman sila sa Ginoo nga ang Ginoo wala makalimot sa iyang saad. And it was the beginning that the people began again to hear the voice of a prophet. Ang ilang gikamingawan nga tingog sa propeta, karon ilang nabati pag-usap. Apan si San Juan magbubunyag, sumala sa iyang
hulagway sa iyang kaugalingon ug sa katawhan mahitungod kaniya. Saint John the Baptist is just a voice. A voice from God. Usa lamang siya katingog. Dili siya mao ang mensahe. Usa lamang siya katingog. Ug ang iyang tingog maoy agianan sa mensahe. Kining microphone akong magamit aron madunggan ninyo ang mensahe sa Dios. Ug aron madunggan ninyo ang mensahe sa Dios, gigamit ang pari, ang obispo, mga lectors, mga binunyagan, nga mamahimong tingog sa Ginoo. Aron ang iyang mensahe sa kaluwasan madunggan sa iyang katawhan. Kitang tanan, mga tingog sa Ginoo. O sama kang San Juan nga magbubunyag, sa unsang paagi nga kita mahimong tingog sa Ginoo. Dili tingog sa kalibutan, kundili tingog sa Ginoo. Sundo nato ang pamaagi sa pagkinabuhi ni San Juan. Nagpuyo siya sa kamingawan. Dili siguro literal nga ato kining masunod, kay ni amang kita nagipalibutan sa dako nga komunidad. Apan unsa man ang iyang katuyuan nga magpuyo siya sa kamingawan. Nagpuyo siya sa kamingawan aron iyang mahuptan ang lawom nga kalinaw, lawom nga kahilom. Tungod kay diha sa lawom nga kahilom, madunggan niya ang mensahe sa Dios. Kay basin og maghimo-himo lang siya sa iyang kaugalingon nga mensahe. O kung maghimo-himo siya sa iyang kaugalingon nga mensahe, mag-invento siya sa iyang kaugalingon nga mensahe, dili na siya mahimong tinuod nga propeta. Tungod kay ang tinuod nga propeta, mag-agad kung unsa ang mensahe nga gusto sa Ginoo nga iyang ipadayag, ginamit ang iyang kaugalingon nga tingog. Ikaduha, gawas sa kahilom. Nagpuyo siya sa simple nga kinabuhi. Ang iyang pagkaon o ang iyang gisulob, simple kaayo. Tungod kay ang simple nga kinabuhi, kanang kinabuhi sa pagpuasa, simple nga pagpanamit, ang simple nga kinabuhi, makapahimo sa usa ka propeta nga sayon sa paglihok ug walay makagapos kaniya aron dili makompromiso ang iyang mensahe. Tungod kay kung dili simple ang iyang kinabuhi, mahimo siya subornuhan aron iyang maangkon ang gikinahanglan niya para sa iyang luho kaayo nga pagkinabuhi. But because the life of a prophet is simple, nobody can bribe him. Kung unsa ang mensahe sa Ginoo, kung kini
magkahulugan man sa usa ka peligro nga kinabuhi. Ang atong patron wala mahadlok. Wala siya mahadlok. Tungod kay kumbinsido siya nga ang mensahe nga iyang nabati gikan sa iyang malinawon o lawom nga pag-ampo diha sa kahilom. Tinuod gayud nga mensahe gikan sa Ginoo. Og tungod kay gawasnon man ang iyang kasing-kasing, walay makagapos ni ini, so that the voice of a prophet will be silenced. Sa ato pa, mas klaro ang mensahe ginamit ang tingog sa usa ka propeta kung kini nagagikan diha sa kahilom sa pag-ampo ug sa gawasnon nga pagkinabuhi. We need to train our voices so that our voices will become prophetic. Mga choir, unsa inyong buhaton para nindot ang inyong pagkanta? Ha? Mag-practice, ug sa dili pa mag-practice sa kalantahonon, mag-warm up, no? Mag-vocalize. Do, re, mi, fa, sol, la. Do. Kinahanglan mag-warm up. Bisan sa basketball, kinahanglan mag-warm up. Otherwise, you will easily be injured. Kinahanglan ang practice. To be a prophet, we need to practice silence and simplicity of lifestyle. Ang paghubog-hubog makadaot sa tingog. Ang bisyo makadaot sa tingog. Tinuod ba? Tinuod? Ug dili lang makadaot sa tingog, literal nga tingog, kundili makadaot siya sa mensahe. Pananglitan ng usa ka amahan, mahimo ba siyang maayo nga propeta kung makita sa mga anak nga sige siya mahubog ug moingon siya sa mga anak, ayaw ka mo paghubog-hubog? No, you cannot be a prophet. We can only be a prophet if we are able to witness the truth. Mga usahay kami mga pari, usahay mamili kami unsay mga punto sa among pagwali tungod kay makita man namo sa pagbasa pa sa mga basahon, kita namo nga igo nami. Ug usahay do na kami tendency nga mamidpid, mangita og mga puntos nga dili mi maigo. But if we do that, we are not prophets. Mao nga ang pagkapropeta, mag-usab gayud sa atong pagkatao. O kitang tanan mga binunyagan, nakaambit kita sa pagkapropeta ni Kristo. But we need, bisan unsa kita ka mga busy nga mga tao, ug nindot ka dinhi sa jatagon, tungod kay aduna pa kamoy palibot nga naghatag kaninyo og kahilom. Kahilom, dili tungod kay nag-away kamo o wala kamo magkasinabot, kundi dili kahilom.
nga gikan sa pangandoy nga akong mabati ang kabubuton sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nindot kaayo ang inyong gipili nga patron, San Juan nga magbubunyag nga usa ka propeta. Tungod kay ang diatagon usa ka dapit, diin mahadlok ikaw magpadayag sa imong tingog isip usa ka propeta. Tungod kay anaa ang pagpanghadlok. Anaa ang pagpanghulga. And at times, we choose not to speak in order to live. Apan unsay kahulugan sa kinabuhi? Kung ang kaayo sa Ginoo dili nato mapadayag. Ang misyon sa Ginoo dili nato mabarugan. Tungod kay anaa kita sa kahadlok. Apan ang sekreto aron kita magmaisugon, una, sama sa gibuhat ni San Juan, doon na kita'y panahon sa pag-ampo matag adlaw. Kay ang pag-ampo mao ang maglig-on kanato sa mga pagsulay sa kinabuhi. Sama sa giingon ni San Agustin, a person who does not pray is just like a tree without roots. Ang tao nga dili mag-ampo sama sa usa ka kahoy nga walay mga gamot. Panahon sa hangin nga makusog o panahon sa bagyo, dali ra siya mapukan. Ang maghatag kanato og kalig-on mao ang pag-ampo, because prayer connects us to God. Ikaduha, ang simple nga pagkinabuhi. Ang usa ka tawo nga walay gikawilihan sa kinabuhi, mao ang pinakagawasnon o pinakaisog nga tawo. Ug mao siguro kini ang kahulugan ug ang katuyuan ngano ang mga madre, mga pari dili magminyo. Walay pamilya. Aron kung moabot ang higayon, isip mga propeta sa Dios, kung gikinahanglan ang kinabuhi nga ihatag og ibuhis, dili kami mahadlok nga magpakamatay isip mga propeta tungod kay wala kami gikawilihan. The more free is our heart, the more we can fulfill our prophetic role. Apan aduna pa'y ikatulong. Magmahimo nga maisugon ang mga propeta kung sila mahimong usa katinuod nga katilingban.
kung sila magkahiusa, kung kita magkahiusa, adunay puwersa ang atong tingog. May I ask the lector to say the word Jesus? Jesus. Louder. Jesus. You join her. Jesus. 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 You join. Kamu, tanang alinya. Jesus. Kamu tanang diha. Jesus. Jesus. Kamu apil kanila. Jesus. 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 Kamong tanan apil kitang tanan. We say Jesus 50 times nga balik-balik ug mas kusog. Jesus. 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 Louder. You see the difference? When our voices are united, there is power. Gikan karon, ayaw na kahadlok. I promise you, you have a bishop who is ready to die with you and for you. We need more prophets this time. But prophets who are authentic, dili paisog-isog nga gikan sa kaugalingon, kundili ka ng kaisog nga nagagikan sa pag-ampo, nagagikan sa kamatuoran, nagagikan sa yano nga pagkinabuhi. Because it is only then that we can truly say, si San Juan Bautista, mao ang among tinuod nga patron. Ang Diyos, manalangin kaninyong tanan. Amen.